drive layo kaayo. Tuyo ko gikan ko kuan. Gikan ko Lanao Kuran, agi og Dumanding, agi og Salasang. Pasaka na pod, Katipunan, karon na pod balik na pod. Daghang akong barangay giagian bago ko pa mauli. Munang diri sa ko sa ilang payag. Makarelsa ko diri. Siguro tao. Pag naitao niya mo, dagan ko dahil kay basig. Nalang ko diri. So ayun guys, hulay sa ako matulog sa ako kadali mga pila ka minuto, pero mga naps ako mga 5 minutes. Tulog sa ako diri, safety man siguro diri kay dapit sa dalan. Oh. Nindot na talanawon. Ayan. So atbang sa ako ang itulog-tulugan kay po kay siya nga payag lukay pero lukay nga na-explain si lalo para inigulan dili siya mabasa buhat di ko anin sakit tidak kumikod ba pa maulan ko so matulog sa kadali mag-regain sa ko og energy mga 5 minutes then mo biyahe na po dayon ko pala na Kuran so gamay na lang akong biyahean guys mga siguro mga 1 hour or 30 minutes o 7:45 minutes ay layo man di ay kay kuan man day ni rap pro disod ang dalan so mga 1 hour pa siguro makabot sila ng Kuran so para maka ginansya ko og kanang maka-gain ko sang energy mag sleep over sa ko diri sa payag walay tao mag-abot o walay tao mga saba sa kuha pag mabot sila din mga saba sila sa kuha diri ingnon ako kampoy be kayo